bersikulo raning pulong mga igsoon. Atong basahon diri sa Mateo. Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Nagingon diri mga igsoon, mga higala. Mitubag si Jesus ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios. Pagkanindot mga igsoon. Ang atong pagpangabudlay o pagpaningkamot dinhi sa kalibutan mga igsoon, dili pa sapat, o sa Tagalog pa hindi pa sapat mga higala nga mabuhi ta. Kundili nagtug-an ang Ginoo diri sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Mitubag si Jesus ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab. Pagkanindot mga igsoon, mga higala. Ang pulong mao ang Dios. Juan kapitulo 1 bersikulo 1 mga igsoon. Ikaduhang bersikulo nga atong pagabasahon bahin sa ikaunom nga hinagiban nga espirituhanon nga mao ang pulong mga igsoon naa sa Mateo. 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5. Unsa may giingon ni Timoteo ani mga igsoon? Kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. Usbon ako sa pagbasa mga igsoon, kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy makapabalaan niini. Amen mga igsoon. Dalaygon ng Ginoo. Ang pulong sa Ginoo ug pag-ampo mga igsoon maoy makapabalaan kanatong tanan. Una, mga igsoon, mga higala, mintras may panahon pa ta, ining kalibutan, ato ning pagabuhaton. Ang katapusang bersikulo sa ikaunom nga hinagiban mga igsoon nga mao ang pulong, makita kini sa Hebreo. Hebreo 4, bersikulo 12. Nagingon diri mga igsoon, mga higala, kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nagabot ang lutahan ug ang kauyukan. Nagusisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. May igsoon, ang pulong sa Ginoo gikumpara sa espada nga duhay sulab nga modulot matud pa sa kinauyukan sa atong kasing-kasing ug sa hunahuna mga higala. Ingana gahait ang pulong sa Ginoo mga igsoon. O kini maoy nakapaaghat kanato nga kita magalagad sa Ginoo mga higala. Matod pa din sa akong ititle nining live karon mga higala, ako namang nanganlan kining ikaunom nga hinagiban. Mga hinagiban nga espirituhanon. Mao ni ang angay natong gamiton mga igsoon o pagpangandam. Tungod kay ang atong kaaway dili ang atong ising katao. Dili ang mga unod sa unod, dugo sa dugo mga igsoon. Kun dili ang atong kaaway mao ang daotang espiritu nga mao ang yawa mga higala. Mao ni nga advisean kita sa Ginoo nga isulob nato kining hinagiban nga espirituhanon aron kita makaasdang mga higala. Akong balikon sa pagbasa kining Efeso nga mao ang hinagiban mga igsoon. Efeso kapitulo 6 bersikulo 10 bersikulo 13. Nagingon diri, sa katapusan liguna ang inyong kaugalingon diha sa pagpakigiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Makikiusa ta mga igsoon sa Ginoo. 11.
Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat sa gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa mga higala. 12. Kay wala kita magig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan sa kangitngit. Busa, dadaa ang tanang kaimanan sa gubat nga gikan sa Dios og inigabot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Amen, mga igsoon. Unang dalaygon ng Ginoo, mga igsoon. O wala gyud tay kumpiyansa, mga igsoon, mga higala. O aging pagtapos sa akong ipaambit karong takna, manginaot ko nga ang pulong sa Ginoo magauban kanato sa kanunay ang Ginoo o kini makahatag og kadasig sa atong pagtuo ug pagalagad ngadto kaniya.